Mindanao giabisuhan sa pag-asa nga makasinati og pagbaha ug pagdahili sa yuta tungod sa uwan nga dala sa habagat nga gipakusog sa baguhay lang nisud nga bagyong si Hana. Sa latest update sa pag-asa, ang bagyong Hana nasigpatan sa 1,360 kilometers east sa Calayan, Cagayan kaganinang alas 11 sa buntag. Ang bagyo nagdala og hangin dunay gikusgong 195 kilometers per hour duol sa sentro niini ug ang paghuros niini moabot sa 230 kilometers per hour. Mato ni weather forecaster Azizar Aurelio nga ang bagyo dili direktang makaapekto sa nasud ug gikatakdang dili sad kini maglandfall sa bisan asang parte sa nasud. Apan gibutyag ni Aurelio nga pakusgon ni bagyong Hana ang southwest monsoon kun habagat ug maapektuhan niini ang Mindanao. Samtang ang Visayas ug ang probinsya sa Palawan makasinati og hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan ug patak-patak nga mga pagpanugdog. Ang rest of Luzon lakip ang Metro Manila padayong makasinati og maayong panahon inubanan sa mapanganuron nga kalangitan nga dunay isolated thunderstorms. Giabisuhan sa pag-asa ang mga mananagat nga dili usa mo biyahe sa sidlakang bahin sa kadagatan sa Visayas ug sa Mindanao tungod sa mga dagkong bawd. Ang bagyong Hana gikatakdang anaa sa northeast of Calayan, Cagayan o Itbayat, Batanes ugma sa buntag. Magpabilin kini sa parte sa Itbayat, Batanes sa Biyernes o Sabado sa buntag ug inig Domingo sa buntag mogawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Ning pagbalita, wala pay giisang public storm warning signal ang pag-asa.